Salig ang senior counsel ni kaning Pangulong Rodrigo Duterte nga mao ang British-Israeli lawyer nga si Nicholas Kaufman nga maakwit ang kanhi Pangulo sa reklamong crimes against humanity sa International Criminal Court. Samtang ikumpirma ni Vice President Sara Duterte nga dili lakip sa defense team sila Atty. Salvador Medialdea ug Atty. Harry Roque. Ato ibalik si Argel Relator. Nakatakda unta nga mobisita si Atty. Salvador Medialdea kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte adlawng Martes. Apan samtang naga-register kini sa reception counter sa detention center. Naglain matud pa ang paminaw ni ini. Sumala sa Philippine Embassy sa the Netherlands. Busa, gilayon siyang gisakay sa stretcher o gidala sa ambulansya sa ospital. Anaan na matud pa sa regular hospital room si Atty. Medialdea gikan sa emergency room. Sa unang higayon, nagkatagbo na si kanhing Pangulong Rodrigo Duterte ug ang British-Israeli lawyer nga si Nicholas Kaufman. Nakahinabi ni FPRRD sulod sa detention center ang iyang counsel sa ICC. Human gipirmahan ni FPRRD ang nominasyon ni Atty. Kaufman. Salig si Atty. Kaufman sa ilang depensa sa reklamong crimes against humanity nga gipasaka batok kang FPRRD sa ICC. I'm very confident of the strongest defense possible, and I'm very confident that he will be acquitted, indeed, even at the earliest stage possible. So you won't wait for the September 23 confirmation of charges hearing anymore? We will be filing all necessary applications in due course. I'm not prepared to comment on the defense strategy at this moment in time. Misaad matud pa sa Atty. Kaufman nga adlaw-adlawon ang pagbisita kang FPRRD samtang anaa pa siya sa The Hague ug kung tugutan siya. Nakabisita sa pagbalik si Vice President Sara Duterte sa iyang amahan. Sumala ni VP Sara nga ginamugna pa ang mulangkob sa defense team ni FPRRD. Buot matud pa sa kampo ni FPRRD nga nakafocus gayon ang mga abogado sa kaso. Dili matud pa apil sa legal team si Atty. Medialdea ug Atty. Harry Roque. Sanglit wala pa na-establish ang basehan sa iyang pagtener sa the Netherlands. Una na ibutyag ni Atty. Roque nga nag-apply siya asylum sa the Netherlands. Meron na kaming listahan pero yung isa kasi darating siya dito. So puro foreign po yun? Yes, oo. Sa kahimtang ni FPRRD, sulod sa detention center. Sabi niya wala din naman daw siyang ginagawa sa labas kasi hindi pa naman daw siya mayor. So might as well tumiram daw muna siya sa loob. So He's very friendly with people inside. So mayroon na silang banter eh. So Ma'am, nakita niyo mismo yung loob ng kanyang detention. Una makabisita kang FPRRD, kinahanglan pa mag-apply online ug si FPRRD matud pa ang magbuot kung pasudlon o dili. and then he said that he doesn't regret anything that he did sa pagtatrabaho niya para sa bayan at nakita naman daw ng bayan kung ano yung resulta ng kanyang serbisyo para sa bayan. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.